Yun. Oh, ya din na neratagtag ang padialan, door to door ini niyan. Yun. Haranay na kita mga pade. Tara padialan. Yun, ya din na kita mga pade kara padialan gahoy yun ta. Pade, padialan. Sinakob ng mga pare, tinamaan na ang lubid san kawit. Yan, masapin kita para diri malanit sa kamot. Yun, good morning mga pare, good morning mga made. Panibagong araw, panibagong hanap buhay naman kita, panibagong laod na naman kita. Siyempre, kay grabe man ang pangaiputa, ang pangbugas, pangsuda. Siyempre, maski grabe ang pangaiputa, diri, pwede na diri nato, pwede hatagan ang mga padihunta. Kay nagharanap man isuroda, naghurlat man dito. Kaya pirmi kaupo dito sa paglawudtaan mga padihuntanan madihon. Oy mga pade, shoutout pa lang sa padihunta. Kan Kagawad Marcos Miranda. Yan, Kagawad Marcos Miranda pade, shoutout. Taga Suwa Matnog, Sursogon. Ayan, ang siyempre shoutout man sa mga padihuntanan madihon. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. At kung ako naman ang inyong tatanungin, ayuki naman. Pumirot tayo na batak mga pade. Agawak ang sulay bagyo. Yan. Ang sunod mga pare sa pumirot na batak, iba-iba na klase na isda, pero di rin nawawara ang sulay bagyo. Ang mga paborito no sa mga padihunta. Yan. Niyan mga pare, niyan adlaw na ini, lainan ta si padialan. Yan, ang padihon nato, si padialan lainan ta. Sa mga diri ko pa palang mga padi mga madinahatagan, hulat-hulat lang. Kay dagano na nakalinyada, dagano nakalinya, dagano nakapila. Basta sa kada saro kadlaw, sa kada siraw ko, saro na hatagan ta. Niyan, kang padialan mo na niyo. Padialan, hulat-hulat lang ha. Yada sulay bagyo mo. Ay lang kandal, kay dur-to-dur tayo ni. Adi pa mga padi. Mga sulay bagi pa. Adi pa. Agawak pa. Yun. Tapos na kita magsiraw mga padi, mga made. Ada siraw ta. Nasa 20 piraso gyapon na bubutrap. Yadan dakop ta mga padeho. Oh. Oh. Yan. Mga panghatag nato sa mga padihuntanan madihon. Siyempre lalain na nato si padialan yan. Kada saro nato na labod, saruan lalain na nato. Yan. Yan di pa oh. Oh. Dito sa pinakaduro. Dekong tanong mo na. Sa pinakaduro. Sa pinakaduro. Ang mga imong sakawan sa tawag. Ito ang pagpapalala sa isda. Barahay. Nagaran ko. Tingin ta ha. First mo tayo ni Barnes. Barnes. Iwala ka niya sa balikaw. Ano pa ora? Barnes, tingin ka yan. Ay, padiday, nag-anon ka. Sino pa? Ay, padiday. Sino lang kumagkaras siya? Sino pa ora? Padiday, tulong. Tulong. Tura mga tulong. Ay, baw. Hindi. Ba't nakawin? Ano gusto ho? Ayaw ba nakisakay? Bataw. Yun.
Oh, ya din na nertagtag ang padialan, door to door ini yan. Yun. Aranin na kita mga pade. Para padialan. Yun, yadi na kita mga padi kara padialan gahoy yun ta. Pade, padialan. Pade. Hoy, magayuno ng balay mo palang pade oh. Magayuno pala sinabalay ni padialan. Tukal ko sa'yo mo yung sulit bagyo. Na pade. Tukal ko sa'yo mo. Itukal mo yun bilang oy. Oo. Oh, buli ni. Pang suda. Oh, ya pade. Salamat sa pagkuy mo pa sinahan. Hatod mo pa talaga sa Oh, ako. siyempre door to door pade. Mapagmahal ka talaga na. Patipad. Salamat pa rin sini ha. Oo. Makapari sini sa bilang pa rin. Ikaw na. Oh, sige lang pade. Yung pangpart na sa bilang oy. Ano yan? Salamat sa ko. Pare. Si Miss. Oh, si Madiho, yan. Magayuno ng balay niyo padiyaw. Dani sini na ako. O yan na, sige pa rin mga kanina po niya. Salamat to, ha? Sige. Grabe pa natagan mo sulay bagyo. Sana grabe pa permian makuha mo. Yan. Oh, mga padiha, mga bade. Hulat-hulat lang ka mo. Kay kada lawod ko, may saro kita nalalainan. Ay lang niyo pagkalimuti mag-follow, like, and share. Salamat! Salamat na.